Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy o Lola Hubad, palihog tawgan nilang ko sa pangalang Merly, 62 years old. Ni aning puyot sa Turil. Kining akong suliran, kabahin kining sa kumbanang palahubog. Sukad pa sa una kong inantos aning tawhana, Kuya Totoy o Lola Hubad. Naniguwang nalang intawon ni, palahubog lang gihapon siya. Ligon kaayog atay ang animal. Naginusara ka man lagi din sa inyong purok niya. Ay tuwa naman po spray mo ilang Robert. Nagtagay naman po sila. Bilibag yun ako ni mo tinor. Kay imagine, nakaya ni mo ang inana nga pagkatao ni nung primo nga magsigira kahubog. May no, kinakaantos ka tiyang. Kung di pa lang tungod sa mong mga anak sa una, hagbayran ako ng gilaya sa spray mo. Unya karunting, hadagko naman tanan yung mga anak, pulos naman gani minyo. Magantos argihampon ka? Maghuwat na lang ko kung kano saan na masakit ang animal. Ligoon man kay atay ang piniste. Kung magyo ng imuha tiba, kay dawat na magyo nimo, ngayon anak imo bana. Dawat-dawat na lang kay wap man ko'y choice. Kuya Totoy o Lola Hubad, nangaminyo na ang among mga anak ni Primo. Kami na lang duha sa kumbana ning among panimalay. Unya, biya-biyaan pa ko niya tungod sa siking lala sa iyang mga kaila. Mag-alingas sa lagi na siya, Kuya Totoy o Lola Hubad, basta dili makainom. Maayo kay waka ni padayon og lakaw. Tanawa, ni bonok gyud ang ulan. Dali na oy, mga tuog na lang ta. Lami kay rong panahon, bugnaw. Di ba ko di mo basabtan, Berli? Na may suka diha medya galon, imnana. Para masunog na ng atay nimo. Para masakit na ka og maundang na ka ng imong bisyo og mapuyo na ka deres balay. Dadunglo ka dako? Tunglo ba din ang inana? Di man ka madagbadlong. Maghuwat na lang kog mo surrender ng imong atay diha. Kada adlaw man kang galala. Udsa? Kuya Totoy o Lola Hubad, naanad naman ko nga permira kong biya-biyaan sa kumbana. Kay niguman na nagtrabaho, ato naman na magyampungad sa imnanan. Ang kahasulan ako, kay pag nasubrahan na siya sa iyang kahubog, di naman siya makauli sa amua. Diha kong bahina mag-ugtas mga idol, kay matagpaw mangkog pangita niya. Kadlaw na lang, wapag yun na uli ang anima. Asa naman kato? Litsi gid aning kinabuhian ni oy. Asa naman pug kato nakatug ang piste. Sus marisip. Si Primo man dining nagbuyo diris dan. Wa nakalaho sa balay. Primo. Primo. Uy, Primo. Naghagok-hagok pang animal. Wa magunahuna niya siya sa bagnutan na tog. May gani kay wa na agi igbanakon. Litsi gyud oy. Hoy, Primo. Bangon niya. Primo! Gikapoy na kay ko ng style ni mong tawhana ka. Baw pagadi pagmata na ako. Buntag na buntag ha. Nagyaw-yaw na kadiha. Buntag sa imong mata? Hapon na. Bangon na diha aron mulala na po ka dito. Hapon na di ay? Oh, nag-ilis man lagi ka. Mulakaw ko. Ikaw na'y bahala sa imong kinabuhi diring tawhana ka. Naunsagod ka mang. Biyaan ko dibo. Gipulaan ako sa imong style. Hala sige. Pag-inom dihag maayo, hangtod ka mamatay. Mang. Ma, naginugto ka man lagi diri. Kauliw na ka? Ay di pa oy. Diris ako sa inyo mga usa ka buwan. Unya, nganong laom ka man kaigyo na una din ha?
Gimingaw kang papa ma? O nga nung mingawon mang kwatong animal. Mangaon na lang tama oy. Nakaluto naman ko. Dali na. Naglala na put siguro tos primo karon. Uroy kong matuog na putos bagnutan. Litsi yun yung tawanan ni oy. Mabala ka mampunta. Kuya Tutoy, og Lola Hubag. Maunay kalbaryo na ako sa kumbana. Sukad pa sa una. Hangtod karon. Walay kausaban. Gusto ko siyang patagmon mga idol. Hinungdan. Ngani ako karon ni Puyo sa akong anak. Apan, magsige naman gihapon kog huna-huna niya. Kay base niyag, adto na pud siya matuog sa bagnutan. Og mapaakan kini og bitin. Haso lagi kaayo makabanag pala hubog mga idol. Maong kamo. Kung mahimo, ayaw mo pagminyo sa palahubog. Dagan kaing salamat ug palihog. Advice ko ninyo. Magpulat, Merly. Maing hapon sa ton letter sender si Merly. Maing hapon. Maing hapon usab nimo Kuya Tutoy. Og nimo pud my loves. And of course, ang atuang ikaduhang letter sender si Nanay Merly. Dili na ni ordinaryo sa tuang pandungog ni mga taong ingonani nga di mo uli hangtod di mga balintong, di mo uli hangtod di magsuka-suka, og sad to say, di mo uli hangtod di madisgrasya. Oh, di ba na? Mauman, unta kaning mga manginumay, magbilin sila kusog pang uli ba? Dili kay hagoon pang asawag apas-apas, kay basig to atusdan natog. Uroy kong maligsan, o di ba ka maagian kasbitin diha. Kung responsable yung ka nga manginumay, makatuod pag yung ka mo uli. Makaabot pag yung ka sa inyuhang balay nga tibuok imong lawas. Wala bitaw nung una-una silang kaugalingon sa ilahang pamilya, sa ilahang umaabot, sa ilahang future, sa ilahang mga anak. Ang ila diha nga, ang kauban lang nilang gainom. Kanaragin nilang yun na. Oo, siya kabalubang. Ang purpose sa panag-inom, para magkahimamat, para maglingaw-lingaw, dili para mabuang ang utok, di nakabluas sa mauli, madisgrasya, mga balintong simbako palayo. Mauman, pikhi ganin ag istorya diha nang, aron nga mapukaw na iyang nahikatog nga kabuot. Kung ang imong pagbiya sa imong partner, pampaamgo, maayo. First time, biyaan ni mo, wa ka amgo. Second time, biyatagan gyapon mo second chance. Wa gyapon ka amgo. Gahay gyapon ulo. Sa ikatulong higayon, kung imo pa ganinang tagaag, third chance, nana sa imuha ang problema. Gihatag na nimo tanan ng pagsabot, di ba? Di gihapon siya. Anya imo gyapon siyang gisabot. Wala na. Nana kay problema, madam. Dili na nagugba imuha. Toleration na ang tawag na. Mao gyud. Kumbaga mahog na lang na siya dawat-dawat nang. Kung gibuhat na nimo tanan aron makaamgo siya, nya wa gi-effect, mahog yun sa dawat-dawat. Ikaw lagi makadesisyon anak ko mo uban pa ba ko ning tawhana palahubog ni kay ning pinistihan o adto na kamo puyo sa imuhang anak. Pero ang problema kay mao lagi ni ron nagbakasyon siya sa iyang anak. Iyang huna-huna to ang po siyang bana. Inaana gid siguro na basta nahigog makasataw. Magsige kag yaw-yaw pero naalang hapon ang gugma nagpabilin. Sana all. O may minasuko ni mo pero sangan bitaw nga unahog yun naghuna-huna kasi mo mga anak, naghuna-huna ka sa future ni mo, sa inyong kaminyoon pero siya na ning kamot, useless gyapon. Una-una ako unsay makaayos sa imong pamilya. Bisag unsaon nimong tabang ang usa ka taong di magpatabang, wa gyapoy pulos. Mauman kung siya wa siya planong undangan na iyahang bisyos lalaw, wag yung kay mahimo diha. Ang imuha karon nga dili na lang nimo problemahon ng iyahang kapalahubog para dili ka ma-stress. Uyon-uyonin na lang na imong bana na iyahang kalipay kay poslan man. Sige kag tagaw taw diha ay naundang na ng bisyon nimo. Unya kay ingon niya ligon man daw kay atay. Gahi kayo di basta-basta. Imbes nga imong kontrahon, paliti nag-ilimnon diha. Lutuig humba kada adlaw. Siya ro og di masayo. Bitaw komedya ra to pero ayo kay palabig pa stress kay mao namang gyud na imuhang banag yun. Pasag din na siyang bisyo di man siya maminaw. Ay nag-apas-apasa.
Salamat sa imo papadagsuwat. Salamat sa imo pagsalig ning atong programa #Dear Kuya Totoy Lola Hubag. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always!